So what's up sa inyo mga katropa na Ichiboy Batang with another vlog. Dugay-dugay na buta mga vlog. Di pa ma? Hotdog. So karon padung ko panaon and natay mga kaboy nagtaga dito. So siguro dito na ang balik kay pabiyahe pa mi. So bike raw. Transition and 1, 2, 3. So nakatakaroon na rin sa Tagalog and vlog What's up again? Transition na to. So, We are again kasama dito. of course, kawan maguta. So karon day guys, mingaw kayo no. So mabalin pod may spot karon taon kay Mag-vlogot ako do bro. Vlogot ako bro. Kapoy. manha garo. So karon guys, magtagad na namin sa sasakyanan kay balikan pod midari. So magche-change location na mi. And thank you Bilya Tagalog and hi Kuya Rap. Idol pa picture. So ani gisirad ni Kuya Rap unsa kay imtang na mo diri sa likod. So, pit sa Mega May dari. So tungod kay kuan kaming duha diri no. So init di kay daro, perteng uta daro. So as you can see, mabati gyud ninyo ang among struggle diri sa likod. Oh, ga-struggle na pod yang naong guys. Struggle bro. So, be right back. Ang bebe kay mag-vlog ka. Magkita na ba taon niya? Gar na alcohol. Abi ka ganana na mag-vlog ka? So, balik na taon niya kay ang kahimtang gyud dari, grabe kaguot kay gyud lalim. And it's part of the journey. Ano ro, umbag ra ko. It's part of the journey, guys. And walang journey na ano, madali. Di ba? Yes. Struggle roads comes to success. Oo nga. Sakto. So, balik ka ta. Bye-bye, Bilya Tagalog. Bilya Bisaya, Midatos, Siminis. Balik ka ta. So, yun po mga tropa, no, kung wala mo ka ba, ay kanang, kung nag-wonder mo, bobo, kung nag-wonder mo na wala ko i-vlog within pila na to ka weeks, 2 weeks, 3 weeks, almost man na mag-month is I have some, things na asikaso rather. Buhay pa rin time. No. Isa na pod na, but emotional, mentally and charge ng secret. Physically, mentally abused. secret na muna. So, nako yung mga kuan and I'm having a hard time on recovering, char. Recovering from injury head. No. Heart injury, char. Joke lang. So, balik ka niya. Mind injury. So yun ba mga tropa, nanata dari karon sa wala ko kabalo kung saan yung lugar. But later on, we will discuss about it. And it's good to be, out for a while. Kay refreshing kayo siya guys. Para makapaway ta. Balo, I don't know. And pasok tayo. Guys. Hi! Oy. Shout out to Sim Vlog. Hotdog. Hi everyone! Oy. Oy. Jade. Jade. Ay. Oh, grabe. Jade, Marvin. Vlogger. Subscribe eh. Vlogger sa Orqueta. So yun, ito mga kailan na ito na rin natunta. Ma'am, gusto mo kadara ma'am. Marag dami mo kayong pamati. Hi vlog! Uy, Rut, ito na tamon ka na, Rut. Mata na, Rut. Dol. So, balik tandara kay Juan. And tas kita mo dagan kita mabuhat ko mga daw aya. Duwa ta! Pwede mo yan eh. Oh. Yahay. Madua ta. Uy, dula ta crispy. Gimingaw na mi. Pero wala siya gimingaw. Saan? So, hi vlog! Gimingaw na mi mo. Sa vlog ra. Ha? Pwede ka po ito, laya. Tarang na to, load sa Kapuyo ito. dul. Dol, tala na dol. Kaysa Yawa. Dol, tala dol. sige, shout out. Salamat! Ayaw, so this is our day 1 pala sa among team building. Char, team building baka mo. And dire pod guys, para sa kabod time po ni siya para makapag-relax, makapag-isip-isip, para maka-spread positivity. And napod nag-vlog po siya. Bongbong mo na.
Edgar Bungi. So karon ana siya relax kay ato mga miyaging adlaw daghan kog na and na stress po ko and siguro sa kaka-overthink and siguro I need this also para mas ma-relax ako, para mas maka-enjoy ako sa buhay. Char lang. Boy, how you doing, boy? Boy, let's go. Tara. Later that night. So yun ba mga tropa, vlog update sa oras, Jol? So, wala ako balon sa oras and this is our first day and daghan pa may tabo niyang gabi, mga events, mga sapadara, mga activities na mo. And we're going to enjoy the night. Enjoy the night. Sol, are you going to enjoy the night? No, you're going home. Sorry guys, kay bawal manggod ko guys kay ano, bata sa hi, welcome No, to my that's not vlog. Vlog takeover. Okay, karon red. Hey, kano ka ang mga kauban manggod guys kay puro mga mga kuanong camera bitaw. And okay na, that's over. Ako guys, Joke lang. kung camera shy. Camera. Tara. So, guys. Maligo ko guys. So, ato na po din sa pool guys. Kita-kits ay unya next na video. Ako may highlight karon nga vlog doon. Kay kuan. Dawgan lagi ka karon. Dili ko maulaw na sa camera. Lagi sa bago. Yeah. Ay. So guys, balik na taon niya kay mag-ilis sa taon sa tong pasuoton pang ligo. Pwede na nawag diri. Guys, maligo na ta. Huli na. Alam kong hindi na mamahal. Atong damayan si Marvin karon. Nararamdaman pero kulang. Maligo. So karon padong namin sa swimming pool. Ligo time. Hi guys! Maligo na ko balik sa swimming pool. Mga 1 year na siguro ko lang. Guys. Oo, siya ligo guys, 1 year po. So ito, ngit-ngit yung swimming pool. Kuyaw man. And now guys, maligo namin karon. So sana all. So maligo sa amin guys, balik na ako. And enjoy na akong quality time dari. Hello guys! Eh. Makatulog na siya. If you're wondering na perminting pakita sa akong vlog, karon na yun siya katubang sa camera. Di man siya matubang sa camera guys, sa for your information mo na siya. Thank you kayo guys. Support ako. So, bantay din naman i-share sa mga friends ha, bantay yan ha. So, dagan pa may tabo niya. Pwede na din. Grabe, sobra katugnaw sa butaki dagat ni nasa likod na akong ngit-ngit lang. And sa pool, human na magligo. Siguro mo, kung ano mag-ilis na ako kay pati katugnaw, good siya. Promise. And siguro, ugma, tayo na po, sumpay, part 2 ni na vlog. And may enjoy pa na ako ang night, ang gabi karon. Dagan pa may mga buhaton, na may mga programs na gandam for team building. Ana siya, guys. And pon para film festival Oro Film Festival. Muna siya pangandaman na to pon and we'll be ready. And I'm going to enjoy the night karon guys. And hope you like the vlog. Wala pasensya ug mas siguro matarong na nako. Ganiya gyud wala gyud tarong kay syempre. Kay excited kay lagi makakuan. Di ba Sol? Hi guys! Hi guys. Sana all. Oo, sana all. Sana all. Nakita.
third wheeling. So guys, mura to siya. Don't forget to like, subscribe, and leave a comment mga tropa. Batang M, road to 2K subscribers. Gamay na lang ta. And atong padayon ta watch itong mga video guys. And shoutout sa tanan supporting us from the start sa tanan sa inyo. I owe it all to you, especially to God kay si God kuan nangapahimo ni tanan. Kung wala siya, di ta ka come up ani, wala tayong mga ideas na makuan. And that's all mga tropa. Batang M out. A few moments later. Tabang ka na mo. Ano na effect ka? Sagot na katugnaw. Kasamang tatanda